Atong gabi inidong tanan guys kay daday ko'y marang gihatag sa mama guys pa painugon kuno ni guys. Madong gabi inidong tanan guys. Kay ako ni Celiana na pod guys kay pinangga ko sa bapatan kay pinahatagan ko marang guys. Tanugan pa kuno ni sang mama guys. Diya guys. Kaon na marang guys. Kanakaslunan ng mama guys kay kaslunan ng mama guys kay kaslunan ng mama guys kay mamalhin nami guys kay kaslunan naman kang mama guys na nakailamog marang guys kami tay balhin sa kamalig ni Mama Ika, guys. Ito yung gingan. Ito yung gingas mga guys. Ito yung gingan. Dahil kan. Bato pangalian na mabako na ni Kulo. Ganina, ay naman ni Kulo. Kwan. Kawig na pa rin marang Kulo na yun. Ha? Alay ra di ay ang Kulo dagko si daw tunukan ni si kay Pino na mani kalahian ng kuan pero pamilya ra gud pud ni Kulo siguro na dako kan para si Jata tanugan pa kuno ni na sa ilaw pa anja karong adlaw Sabado gahapon Bernis ug karon ang gahapon adlaw Bernis, ako'y vlog hapon, ni pahuway ko kay matong kuan, di kami nag-prenup, kuan malagito ka ng 101, na 101an ko, mo nang nagpislang ko, diya ganina, kuan ko, nag-allergic ko, kay, tagod sa ang gikaon nga, fried chicken na time nga mukhang ko fried chicken naguman mag-allergic ko matong kuha na po ko naghungak nang ako ka-vlog kay decide po mag-vlog ko nga naghungak mo ko karong gabi na kuan kanang mukaan ko ano ba paan mga ang tao kuan nagkuha lagi ni na imra lagi latik sa ubos. Gahon ba murag nagpilit-pilit. Manay matug na kanay. Matug na di ka halya na. Basta dumangkag para makalamig mo tug. Di pa ko matug kay rang kalami pag ang tugnay. Hindi sa man ani mga sa mga madug. Di mo nay. Hindi mo sa kanyang luwag. Magluhag ko nay. Mga antayin dyan. Kay wako na busog sang gikaon panihapon. Basta daan kuan. Chicken og kaning baboy. Ang kurang mo magaling sa mama yung nagdada. Balik ko na rin dyan kay hapit pa siya simbahan. Siguro sa try kuan. Ha? Maligo ko ug mama. Manimba tay tao mama. Gapon dyan rin isang lawas gapon. Kaya pag-abot na mos kuhaan ka ng Kangkuka Hills kay minguan man nawan-wanan ko lang tapos lang napod Ganahan ko si Ala. Simba. alam mo to Ganahan ko ni mo di kita simba-simba ma. Kita tiri nag-uli ma musimba baka tuma. basa Katong pasimbahon ma. Isang musasi sa mo abot dari di ay ma. Dada ya? ha Isang musa mo abot di kita tiri ma.
Daw. Mas atong musimba baka to atong musimba ta musimba baka to ma. Bawa gusto mo ba? Ano na? Naguli Ano rama. na? Insan na diksi. Oh, Sab napala ginabili na eh. Ang kapalit ko kumaan. insan nang tabletasa ma. Pang anti-allergic. Insan nga diha ma. Kuhaan prednison. Admission ma. Musimba ta. Kuhaan na. Nibiol. Yun po na ma. Kay, At ano mo ning painuguling marang. ang kakana ka nga ni Marang. Lain na ba nagbahog dahil? Ang lain dito ang kuhaan dito. Ang Dorian mo nagbahog. Kanipod mo naman nag-isag baho. Ano saan ni patanaw ka na to ma? Ano saan nato ni painuguntan nato ning marang ma? Kung nagmahimik na to kanon ma? Ay! Nakalagtan po kami dyan kambal na bahay dyan. Diyan ka ba ng utapod? Kaysa Kaan ko kay kung nabusog sa kaon. musimba rabami makayta. Kasang mo brand out ugma ma. Hala, mag-charge na ta. Ako na sa kudaan. Ha? Alas 6 katub sa alauna man siguro. Muse. Musigara po Siya, siya. Apel. Gopon. Oh, tati mo. Okay lagi ka tay. Uwan. Kasang mo brand out ugma ma. Muntag sa doon, magplansan kudaan doon si Nina. Para musimba ta ugma ma. Kung kuhaan sang kapasan ugma sa di ay ma. Kaan. Dapit Dahil magpanahon. Nga ni Diyok, kudas nga agipod. Basta laig panahon mo. Magpuslang mo Diyok ko. Wala, wala. Wala. Diya, kuhan ba? Nalipay Diyok ko nga naka-experience ko. og Kanang, kuhan ba? Photoshoot. Kay, kuhan, nice man day pod. Nakaingan ko ba nga okay na day pod nga nag-prenup me. Kaya nakaingan ko na po ko'y malukbak ba. Remembrance pod. Kay hindi na benta ako dito mo. Kuhan ba nga di nalaman mi mag nga na prenup dya. Sayang man po kaning upper man po Pluramig si Undoy mo nang kanang pasalamat ko nila sa Pluramig Undoy nga naka-experience ko og nga to. Nagtanaw ko ba nice man day pod? Nga natay mga kuan ba? Nga to pa mga picture remembrance. Maingon nga, bahala na yung maingon nga kanang tiguang na ko no. Nga dili pag tiguang. At least tiguang naka-experience. Naman diya maingon nga di nga dyan kay tiguang na. Ada. Kaman siguro na si dad. O nga na ta kay kuan man na kanang na remembrance food ba. Ako kay kuan man pud hilasan man pud ko pero kasar ba ta na may tabo. Ni ba ta pud kanunay mag-prenup nga na ano nang balag hilas. Basta kay naka-experience. Kuan laman pag-upload ni Prami, kuan naman sidya kanang copyrighted. Okay. Kuan man ang kanta. Sikat man ang kanta. Sumara to ang update ka ng adlaw. Kuan lagi ka ng ang panahon, di maadyo gawan-uwan. Kanang nang labara fokus ka ng among gigamit ng ipang suot. Grabe yung daghanang mursiko. Natong hangi pang tanggalag mursiko. Diya pa ko maglaba kay malagi pong panahon. Gawan-uwan. So mara to, update for today's video. Salamat sa inyong suporta di ay.
Bye-bye.